pasalamaton nga mipahayag si Kapitan Miguel B. Gahisan Jr. nga kining maong mga proyekto dako og ikatabang alang sa mga residente ug estudyante sa maong lugar. Kini nga proyekto gilangkuban sa construction of drainage canal sa Dato Pagbuaya Street nga dunay gitaas-on nga 353 metros nga nagkantidad sa kapin 3 milyones ka pesos. Nagikan ang pondo sa kagamahanang lokal ug ang barangay road improvement with sectional concreting sa unom ka mga dapit nagkantidad sa 1 milyones ka pesos. Kini nga mga infrastruktura naghatag og hinanaling solusyon sa mga problema sa pagbaha ug kalimpyo sa dalan, labi na alang sa mga estudyante nga adunay kinahanglanon nga moadto sa ilang eskwelahan. Ang maong mga proyekto naghatag og kahapsay ug seguridad sa pag-agian sa mga residente. Sa pagsulti ni Catherine Ocao, usa ka residente sa Barangay Santa Cruz, hapsay ng ilang paglakaw sa dalan tungod sa maong proyekto. Diin-dili na nila kinahanglan mag-antos sa mga tubig nga moapaw sa dalan, labi na sa panahon sa pag-ulan. Sa una, magkalisod jud mig-agi kay lapok siya dayon, especially sa mga estudyante diri kay kuan maglisod og agi kay labi na jud kay nigting ulan, malapok jud mi. Dako kayo migpasalamat ni Mayor Seth Frederick Halosos tungod kay pinaagi ni ining iyang project kay dili na mi maglisod og agi, dili na mi maglisod kay kuan labi na inig lapok kaayo, dili na malapok among sapatos, inig anha sa eskwelahan. Dako ang pasalamat ni Kapitan Gahisan kang Mayor Seth Frederick Bullet P. Halosos alang sa iyang dakong suporta o pagtagad sa mga panginahanglan sa Barangay Santa Cruz. Ingon man ang pagbahin ni Mayor Halosos sa proyekto ngadto sa Barangay Santa Cruz. 3,150,455 pesos and 51 cents. So, kanang naa siya nga kantidara may na-implement din nato diri sa tuang barangay. And then doon na po tayo laing road concreting nga nagkantidad og 1,007,022 pesos and 55 cents sa unom ka seksyon nga road concreting. Nagkalain-lain nga portion nga road right of way sa mga kabalayan. Ang kalahinan kaniadto og karon nga napatuman nato ni atong drainage canal diri, ang mga estudyante sa State University wala na nagkalisod-lisod og agi nga sa unang panahon nga tubigan karon hamuagaway na ang ilang paglakaw dinhi sa kadalanan. So dako pud akong pasalamat ni Mayor Bullet Halosos nga iya man gitagaan og proyekto sa Barangay Santa Cruz nga nakahatag og tabang sa mga estudyante ug sa ato ang constituent sa barangay.